Luto na gamuhang merinda. So, namoy mga bahaw dasinjuhang bay hatag naman ha dari kay rong simbol na ha. So, wala yung merinda ron guys. Bahaw nga. So, dira sa Crystal guys. Ato nang tilawan ni Crystal ni ron. Wala po di guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Sa palihog lang po ko click sa bell o subscribe sa akong channel para mag-update mo kada adlaw sa akong mga video. Diyan ako dari guys sa garden kay nagsugod na nis jaw pang saka na. So alis nang gipahinay-hinay na sila pasaka guys na saka na siya. So gikan ni Mama Julie ning ang seed. Ang Mama Julie pag uli nagbol guys, so nagdakog palaya kay ganahan mong kung nga kanang dagkeng ang palaya. Diyan ganiha guys, ni sa dukog kuan kanang pangbuguna dato sang kuan kanang nakadto na pug mga kuan dali ra kadto siya mo kuan ang mga sagbot. Dali ra siya mo daghan kay tinguan. Nagahan kuan kaon na pag mga orange nga kuan na ho. Diya guys, magluto day ko ron og merinda ni Las Nicole. Si Nicole guys nagkuan si Jack kanang niabot man tug ijahang libro nga diyang gipalit sa kuan. So habang wapas na nag-adto sa Dumaguete, nagsige hapon sa basa-basa sa katuya mga libro kay mao na siya guys. Magbasa-basa din na siya. So ha silang lutuan karon og merinda kay namo koy slice bread nga dis niagi pa na. Wa man nila sila mukaon sa slice bread. Nagsawan sila sa slice bread nga. Naisige palamanan og kuan. So ako lang tong asimbulon nun guys para makaon kay sayang. Yung sa man ang kapadas nga ni turut naman di ay. So balinunon ba na ang kapadas. Diya guys, nagbuntag man jig uwan so nalipay pug kay ang mga tanom na kainumpod. Diya gahang pipino dari na hapit na pud na siya mo saka. Natara guys kay magluto sa ko og merinda nila kay so happy ka jud ang mga tanom kay ni uwan. Diyan na pa ko'y mga side dari guys, wa pa na nabalhin di ah. Ibalhin pa na nahaon dya guys. Dya mag-seed po sa kang atibing. So mag-seed po sa katong mga seed ni atibing kahanap po itong ipinahinay og seed guys. Pero nakuan ko, makaani ko og kuan. Mga utanon kay kinahanglan guys magkuan tag utanon. May mga manglupad nga. Kaya guys magluto sa kong merinda. So dia guys na may sobra-sobra nga slice bread. Diyan nabaho namin kay nabalaw na nila sila pastilog sinikulog palaman sa peanut butter. So ani sing asimbulon guys para mahurot pud sa kaon kay sayang pud sa atong ilabay. So di ta maglabay og mga pagkaon ron kay grabing kamahal ra ba jud mga paliton. So ani guys asimbulon guys ani sang tangan og Milo. So tanawan ninyo guys ug sana ni paghimo para makaon pa ni. So guys, sa tiniputol-putulon og pa square. Nja pwede ra pod yung mga tagas-tagas ra pero depende ra na ninyo unsay porma na inyong lutoon. Nja kay sayang pagkadto ning bahaw nga paano ato ning ilabay. So ato ni siyang pakinabangan guys, ato ni siyang simbulon nga kanang makaon sa mga bata. Kay ganahan po si Nicole ni si Crystal guys. Pero sa Manila po guys, ug may nga sobra-sobra haman din ng na may ubin dito sa Manila. Diya hara ng istosted buta ka na star margarine ug asukal gamay. So makaon na. Sa kay wa may ubin diri sa probinsya. So manalayahan ning buhaton di na kinahanglan og ubin. Basta di lang ni masayang ning pan nga di lang ta maglabay yung mga pagkaon kay arang mahala jud pagkaon ron paliton. So sa una gud guys sinanay mo yung na
sunog ko ang bikiri, pero ang pagkatinuod jud guys, kuwang jud ang iyang budget nga ipalit og paan. Kay unahon pa jud na diyang sudan ang ginamos og buwad sa unang time nga kami gagmay pa, kaya naghana lagi mi. So karon jud di ta magsayang-sayang kay mahuna-hunaan nato atong mga kaagi, sus grabing lisura. Manang ako jay nakanahuna jud ko sa unang makupay bata pa. So guys, nagpainit kog tiplon guys. Pwede ra pud dato butangan og star margarine or butter, pero wa man tay butter. So pwede ra pud dato ning kanirang nira initin ra nato ning sliced bread. So matosted man ni siya guys. So hinadyan lang nato ning kadso kay arong di kadso siya masunog. Diya ra siyang para kurawon kay arong hinahinay pa siya ka toasted para pwede nato na siyang. So guys, ato ni siyang huwaton nga murag mag brown na, nya murag mo toasted na ning sliced bread. So daghan jud tag pwedeng pamaagi nga di ta makapag sayang og mga pagkaon. Kay ako jud guys manghinayang jud ko kanang nay mga pagkaon nga ipanglabay ra. Kay manghana-hana lay ko sa pagkabata lagi na nga daghan kadumi nga wa jud mi makatilaw ko nga ning sliced bread jud. Tinuod jud na sa unang panahon wa jud mi makatilaw og sliced bread. Makakaon lagi mi guys, pero paningkamot ang mong hinahan tawag panuroy og utanon para lang makapalit lagi an. Manang kita karon kay na naman ang mga anak mo nang kaybaw po na akong mga anak kung sayahang mga kaagi sa una. So ahan na silang istoryahan guys nga grabing lisura jud ang katong kami bata pa. Maikag gud mi sa unay guys kanang nay magkaon ang among mga classmate nga murag medyo naay kapalit. Diyan kami alungod dyan tao magbawon lang yung tao mig pautpot dyan puston sa daon sa saging. Grabe ka lisod dyan ng time na mo sa una guys. Walang apid sa natin ni guys kaya maghimuta og para toasted na siya guys, di na kinahanglan nga napay ubin. So kaya itong itak ang balik ni atong tiplon, dya magbutang taog tubig. So kanin tubig guys, murag patunga sa baso. Dya magbutang taog brown sugar. Dya ito ining karaw-karawon guys, karaw-karawon nato. Antod nga makuha ni siya kanang malusaw na ning atong sugar, atong hinatan sa ning apoy dya. Ito din isang tama no karaw-karawon guys nga mura na sag kuha na ning brown sugar. Medyo ma-okay na dya. Atong ibutangan na niya ato ni og so kay na mix naman ning kuan guys kaning sugar nga brown. Ito na ibutang ang atong kuan guys. So ibutang na nato guys ang atong Milo. So Milo guys pwede ra pud og kanang pan sa kakao guys, ay tawag na tabliya, pero mas lami jud ni guys kaning Milo kay tamis na ni siya. So sige lang nato ni siya mix nga mo mura bitaw sag mulatik-latik na siya gamay. Kapit na ni sa mulatik-latik guys, ato na tong ibutang tong atuhang patosted nga bahaw nga sliced bread. So di ba guys, di nato masayang atong mga pagkaon. So katong pwedeng nay mga daghang mga bahaw nga sliced bread or bisag unsang paan pwede ra jud ninyo buhaton ni ngani. So magustuhan pa din ni sinyong mga anak. Basin na inyong mga anak guys mag-request pa ani. Kay lamian sila. So hapit na siya guys, murag mulatik-latik na oh. Hapit na sa mulatik guys. So ato na ning ilunod guys ang atong kipatosted nga bahaw na sliced bread. So di ba? So ato ni silang i-mix.
Antod nga ma-mix na siya guys. So nagustuhan din sa mga bata. So guys, pwede ra po siguro ni siya pang business, pang merinda nga na. Bisan siguro dili ka ng bahaw nga sliced bread. Pwede ra jud siya guys, healthy pa kadto sa mga bata. So di ba? Why masayang nga bahaw nga mga tinapay. Okay kayo guys. So naanapod mo lain nga nakatunan guys nga ang gi-share ninyo kay kanida ko jud kadto ning tabang ni guys para sa mga bata. Kanang makakita mo guys nga usahay na mga basurahan diri na mga sliced bread nga gipanglabay. Sayang kayo gipanglabay ra nga mahala ra ba kadtong pan ron sa arang mahala pag kadtong harina. So kung makakita mo daning video ha, adto na ninyo ilabay in taon ng inyong mga bahaw nga mga pan kay pwede ra jud nato ng simbolon. So okay na siya guys, ready to eat na. Luto na anja. Ang merinda na sila guys na. Sa may rami inak. Lami, pero wala ituan panula. Sa may panula ka na eh. Milo pod. Pati ko lang Milo. Kay sayang magud ng bread good ug dili nga naon ma labay ra. Popcorn. Hay popcorn. So guys na. Good. Para sa anin, tsokolate. Init na. A few moments later. Apply na naman kuno sa trabaho kay ipulaan na kuno si Jag. Wait out guys. Pagkuha na si Jag og requirements. Alam ko ibugan man trabaho pug ka? Tulog basa. Sa ulo ba ya? Ina pagpuhos ug kanang may siyang patudlog basa. Hiring. Hiring. So mag sideline sa kuno silang duhang guys kanang sa una kay napapay magpa-tutor ninyo karon wala lagi. May budget man ang mga tao kay isubihan kinbuso. Sayang no kana mag-income pa mo sa una kay na may magpa-tutor ninyo. Dili. Ano lang yun? Post lang mo sa Facebook ka kanang kasi magpa-tutor nak. Si Kristen na lang ka ako. Busy naman ko video. Nak pag maestra na butulo na Computer lagi ko. hinagod bisag 100 raw sa ka oras. Pang load. Dili, uy. Mahal na kayo ng 100 sa kauras. Dili, uy. Mayroon ng 100. Bahala Oras naman. bahala ka ng 100 ra good. 150. 150 sa ka oras. Hindi badlungon nagimuhang tudluan. Mahal ni mo. Ikaw okay rin mo 50 sa ka oras kol? Kay pandemic man ron. Sa mo tayo, gay ulo rin, tuduan, stress. Yun na lang. Kaya ako ko day manguan ko day basig na mapatudlo nimo day. Tutor. Depende, kasi senior high school na po ko. Karon ni noon, sa amir, okay ra. Sige atong inon tong pwede ras bye-bye. So gahuwat si Nicole guys sa ijang kuan kay Wato siya sa eskwelahan. Si kuan ni sa eskwelahan nak. Mama, steam Form 137. karon naman gipangayo. Imbis graduate mi. Ano kinahanglan na pod? Kailangan mo na dapat pag first year pa manggod na. Hala, thank you tita sa imong guest nga Los Angeles. Oh, ingana dis tita plurami sa gamay pa no. Ang gamay mo sa ospital. Guys, isang orasan ni abot alas 2 na. Pasiguro na siya paniud to. Gimangkuha diri kay mularga na po ni sa ugma guys sa dumagitin sa sim kuha nimo. Una, kani, first clearance. Uy, blue lagi na sini na nga imong sini nga gisuot lahi man. Aw Dili, picture naman ko ran. extra na to ba ito?
Barangay police clearance, ya, barangay clearance na slalom. Hala na lagi mga bayad. Na, tanan. Daggan kayo, daggan. Resibo man eh. Kani, ora ni photocopy. Budmural sa barangay. Lagi boy bayad. Naa. Uy, ginoo ko. Basta yan eh, resibo man eh, UR. I-attach gyud po ng UR sa application. Dili na. Kani, clearance ni sa kurte. So mo na guys. Salamat. Trial court nga. Ano? Papilis. Jo mo jigi kaon di mapas mo ka maglabad-labad na pa nimo. Oh. Aron maapas kay uban. Di na mauli naman ng mga tao dito, nya busy. Ano na lang. Ako naman yung gipangchikan. Sa pamikuwang. Ang kaning sa pare, wala na ko makuha. Karon ika-Thursday pa pabalikon kay wala ko si pader. Unsa man ang sa pari? Parish priest nga good moral. Ano na lang, upat na lang. Unsa naman upat sa Dumaguete na ning tanan man. Eskwelahan. Nya upat September pa man, ang diploma September pa man nakuha. Yung hinay nag-process niya, mag-appointment ako para PRC. Salamat kayo kan Ate B. Salamat ka jo. Si BBM. Salamat kuno BBM sa imong sponsor kay nahikay na jud ni Ja. Jaog ma adton na si Jaog Dumaguete. Among review nga orientation kay August first week man so ugma mag full payment na ako sa akong review. Para wala problema. Requirements na lang. Way labal sa una. Ay labot sa ulo. Kay di na magsumangot imong naong ha. Okay. Kung wala pang requirements unta manarbaho na lang ta ko dito. Magkuanta na siya guys kanang mag Kita yun, kay happy man. ja ampo. Ampo og amping. Ampo camping jud sige adto jud ka sa kuan Oh, cardinal na nihapit sigo. ko simbahan ganiha ko sa kuno. Nga na jud Salamat sa mga kay na ako'y nakasakay ganiha kanang igsuon ni Miti Soriano. Adto jud kuno kakaijang anak nakapasar kuno maestra pero nagnubina jud. So salamat ka jud. Kadala ka man ako ato. Salamat ka tung ning comment nga magnumida nubina jud. Ha? Salamat ka jud. Nakumpleto po niya. Katong na ning comment. Kasi mga requirements nga naa diri sa atuan mo gipang kuwadaan para iglarga na mo karang didto na pud nga part mo na pa si kasuhon. Kasudugay pa kay wala pa man mo. Pinakauli ana ang diploma niya. Ug katusa nga kaning sa CHED kay September pa man kuno. Sige na panyud na. Kuway kan kaon ta na siya guys. Salamat ka jud katong ning comment nga magnubina so magnubina jud si Nicole. So, Kana pa lang daan nga mag-process ay sugod sa una mo. Kapit mo kung simbahan kada darga kada may mga ano. salamat. Siya guys, di apod siya Ga lambing-lambing pud siya. Hi guys! Uy kayo magsugod na ba ka mag-tutor makaka? Hi guys! Inay! Baby! Hi guys! So nangita sa kanang iyang tudluan guys kay mag-tutor kuno siya mag-tutor. Hi Ili. I know! I know! Hi guys! Hi guys! Si Jan nag-ilis na. Kaya ay dyan kaon guys is hapit na mo alas 2. Alas 3. Alas 2? Oh, 2:41 na. So guys. Kaya lit na gisang kaon. Gani nga to Miss Crystal ganiha guys kay kamuhang pabo. Wala makaon. Yes, ang tinidor debe. Ganing palit pud mi guys og gatas ni Crystal. So mo rin imong napalit. Gatas. So namaylo ra ko ni Nicole og pagpalit og gatas. Maylo ra bitaw. Ay naluoy si Nicole ni Crystal guys kay wala tawo gatas ning kuan tawo ni siya ning kuyos na. Nagnaong na ning kuyos na. Naplatan. No. Gawa na kayo mo birbrand. Ito kami kung kay namaminga ni gihatag ni Sis Inin. Payat lang ni og pagsagol ng coffee meat kay hambana mo kapinas na guys mo duty. Para di dukaon. Ja kahit kung ka ng duha ka buhok nga
panchaw. Panchaw. Chowpan. Chowpan. Pan man gud nakauna. Panchaw. Chowpan. Kung wala na So kuan ni sa guys pang mix sa sinangag. Okay, magsangag mi nami ka mix. Ja, salamat sa inyong pagtanaw sa among mga video. Salamat sa inyong mga way pag-skip sa akong mga ads. Hay, kasug tabang namo na. Ja, ampo lang taog amping. amping ug ampo. Maka survive ra jud Sa matag adlaw nga gatubang sa kinabuhi. atong pang-adlaw-adlaw sa guys naglujag ang mata guys kay grabing labarag ang kanang sugod pa ni pagikanas buhol guys pero kwanta lang gyapon di trabaho lang gyapon ko dari di po ko ganahan guys kanang laging mag higda-higda ko kay mo samot man ni bawo nganong duha naman ni kaadlaw kanang siglabad ako lagi nahan sa kanang sinus kaning mata nga murag nahap na jud. So boro jud resulta siguro rin sa akong taas nga kolesterol. Gusto ingon sa doktor man. Kuan, Kolesterol. kanang nitanaw mo ko katong kan chingki. Dili ka chingki. Singkitan sa business man to. Business man to si Kuan. Duk Williong. Kanang makabuta din kuno di nang daghan day kadtong part sa lawas nga maapektuhan ang kolesterol. So usa na ning hang mata kanang murag na kanang puti. Kaya naipuruhan din jud kuno nga kanang mahap jud ko kanang mabutay nga na basta dili mo ubos ang kolesterol. So nagamping ko ron guys wala ko mukha og mga tambok mga baboy nga nautan. Utan ra ko unja. Kuan wala po ko mag kuan og mga tamis. So guys, nanghuway na kang kamot guys. Just si Unix Vlog. I love you all. Amping. Amping.